Mao ni ang bump cars sa SM Cebu na naa sa food court dapit. Og tag 50 per head ang kada usa na for 5 minutes. So kani sila naguna paabot ang mahuman ni sila. Giniguman na nila kita mo puli na natay tickets. Awa. Nami tulo ka tickets. So mosakay ako ug akong duha ka anak. Pero magtagsami, no? Magtagsami, excited mi nga mahuman sila. Yan, nahuman na sila. So ato sa silang pabuton nga mugawas sila. So excited na mi nga mosud. Nig mugawas na sila, kami na mopuli din ha. Naday sila height limit at least 4 feet ang pwede mo sakay ani. So bisan pa og bata pa nya moabot na og 4 feet makasakay siya. Pero bisan pa sa duog mo nang dili siya mo drive, kinahanglan gyapon 4 feet ang height. Dili pa sudlon kundi kaabot og 4 feet. So kinahanglan amo sakay ani 4 feet ang gitas-on, at least 4 feet. Okay, it's time to ride. So akong piliyon na ni ang green. So ako anak ng babae na sa orange, si K, nya si X nasa red. So ako ng green. Ug nailaing duha nga nisakay sa lain nga bump car. Ug sugdan na to, padagan na ta. Oh, aswaya na mo nga dili mi madasmag. Bisag bump cars ni, aswaya na mo nga dili mi magdinasmagay. So akong paningkamutan nga makalihay ko sa tanan nga mga bump cars, pero nagi panahon nga di ka kalikay man. Ug kani akong gingon na nagtuyok kami sa akong mga anak kanang di gid magdinasmagay ba gisuway na namo. So pero namagoy lain na bump car, so di jud ka kalikay na nagtuyok kami. Oo, dagdagan mi. Hala, gisuway na ko nga di ko madasmag, pero madasmag ka, no? Lingaw kayo, madasmag ka, okay ra kay na may mura og bumper, mo nagitaw siya bump cars. So dili ra kay ka maunsa, nya na siya murag seat belt. Og nahuman. Time is up, 5 minutes na. So napami extra nga good for one person. So akong gihatag ang ticket sa akong anak aron siya mapadayon pa, samtang ako akong anak nga babae ni gawas. So siya nakapadayon pa siya og another round. Lingaw, 5 minutes. 5 minutes nga ride. Money bump cars. O gi-enjoy sa akong anak ang second round sa iyang 5 minutes. Lingaw na suway ninyo dire. Nindot ni family bonding or barkada bonding. Basta nalang mo'y kwarta. Okay, mana 5 minutes. Lingaw. So mao ni ang bump car sa SM Cebu City. Nindot ibalik dire. Pohon, kung na po ilaing mo sponsor, mo balik mi dire. Salamat day sa ni-sponsor na mo ani para makasakay mi ug akong anak sa bump cars. God bless you always.